Mayong gabi mga higala. Again, naami karong gabi una sa pagsangyaw sa maayong balita sa Ginoo. Ang Biblia miingon nga doon naray duha ka grupo sa tao mga higala. Og ikaw nga naminaw karon, asa man ka nasako? Naa ba ka kang Kristo or gawas kang Kristo? Paminawan ning maayong balita aron naibal-an nimo asa ka naisakop. Diha sa 1 Timothy 1:15, ang Biblia miingon nga si Kristo Jesus mianhi sa kalibutan sa pagluwas sa mga makasasala. Si Kristo Jesus mianhi sa kalibutan sa pagluwas sa mga makasasala. Ang maong bersikulo nagpakita nga ang tanang tao sa kalibutan, lalaki o babayi, bata o tigulang, tan-aw nimo sa imong kaugalingon, maayo ka nga tao, naa kay kaaway o wala, naa kay nahuman sa kinabuhi o wala, pinilanggo ka man o gawas nun. Ang tanan, nakasala o nakapsan sa himaya sa Dios. Mga higala, kining sala, grabe kini ka importante nga atong mahibal-an kung unsa ang significance niini sa ato ang mga kinabuhi. Ang bayad sa sala, mga higala, sa gisaysay sa Biblia kay kamatayon. Ug ang kamatayon nga gihisgutan kay ang walay katapusan nga silot. Mga higala, tinuod ang impyerno. Ug ibuhat ni sa Ginoo aron pagpakita, aron mapakita ang iyang hustisya o pagkabalaan. Mga higala, hinumdumi nga tao dili ang sala ang ibutang sa Ginoo didto sa impyerno. Kay di man kurakot ang Ginoo apan matarong nga maghukom. Matag adlaw kining Dios nga matarong, Dios nga balaan, naa siya'y kasugo sa mga masal-anon. Muna mga higala nga sa amo ang gisaysay, tao ang ibutang sa impyerno dili lang kay ang sala. Paminawa ang gisulti sa pulong sa Ginoo higala. Dangop kang Kristo kung nahulagway niini imong kaugalingon. Dangop ni Kristo kay siyara ang naginusarang makaluwas sa tanan nga mutuo niya. Giingon sa unang Korinto chapter 6 verses 9 to 10, wala ba kamo masayod nga mga dili matarong, dili makapanunod sa gingharian sa Dios, mga makihilawason, nagsimba og mga Diyos-Diyos, mga mananapaw, mga lalaking nagbaligya og bungog, kadtong nakikilawa sa samang pagkatawo, pasabot ani mga higala, laki sa laki ug bayi sa bayi, mga kawatan, ang hakop, mga palahubog, mga masipalaon ug mga mangingilad. Wala kanila ang makapanunod sa gingharian sa Dios. Higala, kung di jud gihapon ka kumbinsido nga makasalanon ka, nga ang imong pagkamakasalanon kang Adan ug ang imong paglakaw diha sa sala kay magatod nimo sa walay katapusang silot didto sa impyerno nga angayan lang tungod kay ang Dios balaan man. Hinumdumi nga bisan ang imong matarong nga buhat, kanang matarong nga buhat nimo mga higala, sama ra na sa hugaw nga trapo at ubangan sa Ginoo. Kini mga higala, kay ko nga nasayo ta aning tanan. Ang mga masakiton ra ang nanginahanglan og manggagamot. Ug ang mga makasalanon maoray nanginahanglan og manluluwas. Kung naay patay naglutaw sa dagat, unya iksahan siya og salbabida, maagnas na lang ang patay mga higala, imposible jud nga mulihok siya pagkuha sa salbabida. Ang sala nagpakita nga patay ang tao sa pagtuo. Ingon ana ang estado sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Inana imong estado higala, patay ka diha sa pagtuo sa Dios. Tungod sa sala nahimulag ka sa presensya sa imong Ginoo.
ug kung karon giangko nimo nga makasalanon ka, para nimo ning maayong balita. Tawgon siya Jesus kay iyang luwason ang iyang katawhan gikan sa sakit, kapobrehon, tanang problema. Mao ba ni ang inungdan nganong gitugyan ni Kristo iyang kinabuhi, mga higala? Dili, apan aron iyang luwason iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Dili gikan sa sakit, apan gikan sa ilang mga sala. Dili gikan sa kapobrehon, apan gikan sa ilang mga sala. Dili gikan sa tanang problema, apan gikan sa ilang mga sala. Si Jesucristo ra ang makaluwas sa tanan nga mutuo niya. Kay siya gitawag nga Emmanuel, nga pasabot ang Dios uban kanato. Balaan, walay sala, walay bulig, ginahin gikan sa mga makasasala. Si Kristo namatay tungod sa atong mga sala. Gilubong siya og nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Si Jesucristo sa iyang kaugalingon mao ang nagdala sa atong mga sala sa iyang lawas ibabaw sa kahoy. Aron kita nga sa nangamatay ngadto sa sala, mabuhi ngadto sa pagkamatarong tungod sa mga samad ni Kristo na nga ayo ang mga tao nga motuo kaniya. Si Kristo, mga higala, si Kristo nga maoy kahayag sa kalibutan, nakasinati sa kangitngit nga mitabon sa tibuok yuta, gikan sa alas 12 sa odto hangtod sa alas 3 sa hapon. Dito sa cross, mga higala, makita ang dako nga paghukom sa Dios, diin ang tanang sala ni bisad kinsa nga mutuo ug mosalig sa walay sala ug perpektong anak sa Ginoo. Ang tanang kapungot sa Ginoo sa sala kay gibubo samahan ngadto sa iyang bugtong anak nga si Jesucristo. Ang kangit-ngit sa tibuok yuta, kini gapakita sa kapungot sa Ginoo sa sala, mga higala, nga maoy gipas-an ni Kristo didto sa cross sa lugar sa tanan nga mutuo og busalig diha kaniya. Putli kaayo ang mga mata sa Ginoo nga di siya makaato og tan-aw sa mga tawo nga daotan ug sa mga daotang binuhatan. Atong masayran ni gala nga si Kristo wa na mitawag og amahan, apan siya miingon, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Kini gihupad og ang Dios miingon, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako? Tungod kay matarong man nga maghukom ang Dios, iyang gibiyaan iyang anak didto sa cross, kay gipas-an man ni Kristo ang tanang sala sa tanan nga motuo diha niya. Ug sa kamatayon ni Kristo diha sa lugar sa tanang makasalanon nga mutuo niya, tanan nilang mga sala gipasaylo na. Si Kristo namatay tungod sa atong mga sala, gilubong siya og nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Mga higala, walay nasayod kanus-a mamatay ang tao. Busa karon nga gihatagan pa ka sa Ginoo ug katigayunan nga makadungog sa maayong balita. Hinusuli ang imong mga sala ug tuohi ang maayong balita nga nadunggan nimo. Again, mga higala, duhara ka grupo sa tao ang naa tubangan sa Ginoo. Katong giulaan sa dugo ni Kristo ug katong wala giulaan sa dugo ni Kristo. Kung ikaw di mo tuo sa maayong balita nga nadunggan nimo karong gabiuna, wa kay labot sa mga tao nga gibayra ni Kristo ug ikaw mismo mo'y mobayad sa imong sala dito sa impyerno hangtod sa hangtod. Busa higala, tangop na kang Kristo, kay sira ang bugtong makaluwas nimo sa imong sala. Ang balaang kasulatan, mga higala, nag-ingon nga ang kaluwasan kay grasya lamang, pinaagi lamang sa pagtuo o dili sa buhat, sa walay lain apan kang Hesukristo lamang o dili sa mga anghel o mga santos, o para lamang sa ikahimaya sa Ginoo nga mo'y naghatag kaninyo og kinabuhi, hangin nga libre, pagkaon nga libre, ug mo'y naghimo sa pamaagi para mabalik atong relasyon diha kaniya nga nalamatan sa atong mga sala.
hinaot nga inyuhang hinuklugan ang maayong balita ang inyuhang nadunggan. Mayong gabi sa inyong tanan.